Hello, good morning. Kalipay lang nako nga i-share ang amo ang buhay sa ministry, sa pagpanangyaw, sa pag-adto sa mga lugar nga nagkalain-lain ng mga lugar nga among pag-adtuan aron mahimamat, mamit ang mga katawhan dito sa Ginoo na nagkinahanglan gayud sa usa ka alagad sa Ginoo aron maatiman ang nagkinahanglan sa kaluwasan, mga uhaw sa pulong sa Ginoo, uhaw sa pagpangga, sa pagtagad, sa pagpangalagad nga wala pa kaila diha sa atong buhi na Dios ug kadtong nagkinahanglan gayud sa relasyon nga diha sa Ginoo. Willing kaayo mi nga matabangan sila, nga amo silang matabangan nga mahiduol sila sa tiilan sa Ginoo ug ipailaila si Kristo kung unsa ang pagkamaayo sa Dios. Mauni nga lugar ang among adtuon, ang among bisitahan tungod kay adunay mga kaigsuonan didto nga mga katawhan nga nagkinahanglan gayud og alagad sa Ginoo. Na-stop ang ilang panimbahon tungod kay wala ni alagad sa Ginoo nga nag-lead nila. Adunay church apan walay pastor, mao na nga diha kayo ang lisod mga igsuon kung wala nay magdumala sa mga kalag. Gamay lang hinuon ni sila pero bisan sa ilang kagamay dako kayo ni nga value atubangan sa Ginoo ug angayan gyud kini silang tagdo. Mao ni nga lugar ang among bisitaan, among adtuan, dili miswito ani nga lugar apan salamat sa mga tao diri nga nakatabang namo nga nagpangutan na lang mi aron maadtuan namo ang among tuyo nga mga tao. First time pataw namo ning anhi diri mga igsuon apan nalipay kay ko, enjoy kay ko naglakaw-lakaw dire kay tan-awar gud ang palibot perti nindot ang palibot, o di ba, maka-bless, makalipay, no, makawala og mga stress kakapoy pag abot namo diri ang akong kakapoy nawala gyud ug among gilakwan diri pilapil gyud siya, lisod lapok apan salamat sa Ginoo nga naabot ra gyud mi sa destinasyon nga among pag-adtuan. Init gyud kaayo ni siya, o makita gyud nato ang kainit pero sa primero na mong anhi giulan mi niya sunod init basta kay ang amo na gyud gisagubang ang init ug ulan pero okay lang, wala mi nagreklamo ug nalipay ko, excited ko nga makita sila ug part na ni sa among kinabuhi, maulan init man bisan unsa ang panahon basta makaya lang nato maayong panglawas adtuon gyud nato, hatagan gyud nato og time ang buluhaton sa Ginoo tungod kay mao kini gusto sa Ginoo, mao kini kahimut-an ug mahimaya pud nato ang Dios. Gibati na ko kakapoy ani tungod kay layo-layo pud baya ang among gibaktas ug sa wakas salamat gyud kay naabot na gyud mi ug malipayon man sad ko, na-enjoy ko sa ako ang pagbaktas-baktas, dala na lang pud exercise ug kini kawayan na ni siya o baga kay mga kawayanan diri ug diri ko nagpahulay sa kadali akong bana, naabot na gyud siya didto tuan na istorya na niya ang tawo nga among tuyo ug diri pa ko nihunong ko pahulay sa takadali diri kay bugnaw tungod kay init kaayo paglakaw-lakaw namo pagbaktas perting inita ug pag-abot diri sa kawayanan ni kalit ra siya kabugnaw ug giganahan ko nga mabugnawan sa kawayanan, o di ba perting nindot gyud ug karon padulong nako didto no kay gitawag na pud ko sa akong bana kay paduolon nako ug natingala sila nganong nihunong ko wala sila kabalo nga nagpabugnaw ko sa kawayan sa kawayanan bigani kay walay mga bitin, walay mga unsa diha, salamat sa Ginoo nga giproteksyonan ra pud ko sa Ginoo ug mao na ni nga balay mga igsuon. Giganahan ko sa ilahang dapit kay peaceful kaayo, makita gyud nimo nga peaceful, malinawon, no, dako kay gahawan, dako kay kag panglantaw og pila ra may pag video na humanaw na humanan namo sila istorya, namit na namo, nag-istorya na ug nagkasinabot na, nasabtan na nila ang among tumong ug salamat sila, nagpasalamat sila, pasalamat pod mi nga nagkahimamat mi ug nagkasinabot na sa unsa nga mga schedule, unsay mga buhaton, dalaygon ang Dios. Padulong na pod mi pabalik, pauli na mi to na akong bana naguna-una na o video pa more. Naiwit na pod ko guys, naiwit na pod ko tungod kay nag-enjoy gyud ko video diri kay nindot gyud kaayo ang view o layo-layo na akong bana gi kapoy na mi og gigutom na gyud mi no pero sige lang, okay lang kay na-enjoy man pod namo ni dili tanan panahon ing-ani. Praise God, hallelujah. Kining tanan nga among paghago na side ko nga dili gyud ni makawang atubangan sa Ginoo, nakita ni sa Ginoo og pasalamat mi nga nabuhat na mo among part as alagad sa Ginoo, makaatiman sa mga kalag sa mga karnero sa Ginoo. Di ra mahibaluan nga hapit na dai mi maabot ani sa highway. O ayan, naa na gyud mi sa highway guys. O padulong na mi mauli og kapoy, singot. Wa mi kasabot sa mong gibati pero part ni sa mo ang
trabaho diha sa Ginoo ug walay reklamo, bawal magreklamo tungod kay gihigug man nato ang bulhaton sa Dios. Pero ingon nga tawo mobatay gyud ta kakapoy. Pero salamat sa Ginoo gilig-on gihatagan mi kusog kanunay sa Dios. O di ara haggard na. Karon pauli na mi nagsakay na mig motor padulong na mi mauli ug gutom na gyud kaayo ang among gipangbati karon ug naglibot-libot gyud mi diri kay nangita mi kan-anan karinderya ug dugay pa gyud mi nakakita og kan-anan gisungog-sungog gyud mi sa kahigayunan perting init pero okay lang ni kaysa sa ulan kay kung ulan hasol kaayo kay mga basa man gyud ta okay ra ning init kay makaya ra man og pandung-pandungan nato mag-jacket magputos ta sa ato ang angay poston. Og sa wakas guys nakakita na gyud mi kan-anan karinderya naginusara ra gyud ni siya nga karinderya o perti na akong excited ra og nalipay na gyud mi kay sa wakas nakakita na gyud mi og dali-dali mi pili sa amoang kaunon sa paniudto. Og diri gamay lang gyud among gi-order kay haskang mahala gyud ang sudan ang serve diri. Kibali timo-timo lang ni pugong-pugong sa pasmo. Sa balay nami mo tiwas og kaon. Og pila ra may video no dali ra kaayo human namig paniudto ug nihapit mi diri sa amoang pahulayanan kung manglakaw mi ug bation na mo ang kakapoy mo anhi gid mi diri sa ako ang partner. Hapit mi diri aron mapahulay tulog-tulog og nakatulog gyud og kadali akong bana diri. Ako nag-video-video ra gyud ko kay di man ko katulog. Makatulog ra gyud ko kung naa na sa balay. O di ba perting nindota o giganahan ko hunas gyud kaayo siya. Pahulay mi fresh kay ang hangin nawala ang among kakapoy. Siyempre nasudad po na mong tiyan di okay na ang tanan. Og diri lang kutob salamat sa pagtan-aw.